Hello mga ka-listeners, maayong hapon ug ang oras ang sa ato mga ka-listeners alas 4:50. Palahi tag background mga ka-listeners dito sa mga dahon-dahon. Ita dapat ila nung nits. Upload karon mga ka-listeners sa Muñeca part 11 na no. Nya nadugay-dugay tag sumpay gyud ani. Kay daghan tag ikabisihan sa John Kent Anota no. Nya nabisi ko duang adlaw og arian sa mga drama dito sa John Kent Anota mo na nga, pero ato gining kitagad ni dramaha kay na may gasunod ani no na ay ning PM na ko ani no nga naminaw kuno iyahang lula og aning dramaha kay makalingaw no muna ato gining tagdon yapon ning maong drama nya atong basahon mga ka-listeners si mga comment ari no para bita ni kay gamay rata og comment ani no. Ang una mga ka-listeners si Jean Love Amat. Nindot po ning dramaha Sir John, salamat. Maayo makawala og stress, continue lang ko paminaw ani sa Pinas. Salamat kayo Jean Love Amat no, naminaw aning Muñeca nga drama. Asug si Annalyn Samson, wow na ang sumpay ani idol, gahulat jud ko ani. Salamat kay sa pag-upload, always nimo idol. Amping always, God bless you always nimo idol. Salamat pud nimo Annalyn Samson no, sa imong kanunay nga pagsunod og paminaw sa mga drama. Og si Hilingil Habman, wow hello sir idol, thank you jud kaayo in tawon, hulat jud ko ani. Salamat po kaayo no Lingil Habman. Si Maristel Humawan, salamat sa sumpay idol Jan, salamat po dol imo nang gisumpayan ang Happy Dakidak. Murag last episode man tong 19 dol. Gilahi nila akong mga karakter sa salida. Mao gid no. Salamat kaayo Maristel Humawan. Naritag basa nila duwang semana na kalabay no. Nadugay-dugay kitag basa sa mga comment ba tungod atong kining cellphone na to nga wa pa mauli itong mga niagi no. Kanang sigig balhin-balhin mo na nga wala tamo basa sa kay makalabad og samot sa ulo no. Pero karon okay naman siya, makabasa na ta sa inyong mga comment no. Anya si Rien Luwagi, wow ako jud ang unang shout out, hihihi, hurot na po dito sa John Kent boss, gahapon paabot na lang ko sa mga episode. Salamat kayo Rien Luwagi no. Nalitag basa sa inyong comment no, duwang semana na nakalabay ni maong mga comment no. Si Ipancho, thank you boss Jan, way sa payan Ipancho no. Nya tukhang nindot drama, wala kita kay bawa ng drama, tukhang imgingo no Ipancho. Nya pasensya kayo kay wala kita ni. Si Kit Figure siya ayong hapon Lodge, salamat sa kanunay upload og mga drama, way sa payan Kit Figure siya no. Salamat po sa imong kanunay nga pagsunod og paminaw sa mga drama. Si Rosie Daguhoy, thanks Lord sa next episode ug amping always. Salamat kay Rosie Daguhoy no. Si Annalyn Buatis, thanks sa kanunay Lords. Mo sa payan Annalyn Buatis no. Salamat po sa imong kanunay pagpaminaw. Annalyn si imuha digya po nga comment no. Lord, salamat sa kanunay lingaw jud ko mura kog buang sige katawa mag-inusara. Nindot man gud ang drama makalingaw. Mao gid. Malingaw ko ning dramahan bitaw kaning Muñeca no kay ni tungod ni Bogard. Nya si Aisal Kusaybi, salamat DJ Lex sa mga katawan ako aning drama, basta na aning karakter ni Bogart sa tanang drama makalingaw jud kay maoy magda og joke. Kinsa ni siya sa tinuod nga pangan. Si kuan ni sa Aldwin no, si Aldwin Nacorda, anak ni Goliath. Anak ni siya ni Goliath no, si Aldwin Nacorda. Unya nasipyat ni imong comment kay DJ dili ko si DJ Lex no, Aisal Kusaybi no. Kini si DJ Lex sa kuan ning amigo no nga nag-upload po mga drama no. Ito ning amigo si DJ Lex Remix no. Salamat ay sa Kusaybi din no. Nasipyat imong pagtawag no kay si DJ Lex Remix ako ning amigo. Nag-upload siya ng mga drama pero dili na ako ha. Unya si Randy Castro bus dyan, bus part 3 sa Managlahing Dalan na-upload na nato no ang part 5 nalit ng tagbasa ni. Nya si Lydia Palanca idol gamit na og antiuhos kay di na kaklaro, watching you from Hulan, makalingaw ang Muñeca. Mao gyud. Salamat Lydia Palanca. Nya si Roy Piñapel, shout out dol, shout out nimo Roy Piñapel no dia. Salamat sa imong pagpaminaw no. Unya si Jean Anunciado, wow mao ni kanunay giatangan sa una makamingaw si Anheng Rebores. Mao gyud. Mao to nang nangita sa mga drama ni ano nga ang mga drama sa una nga naa siya ba. Muna atong gid-upload karon no.
kumplito ni kani atong upload sa John Kent Anota na agad si Boris no sa naglahing dalan kontrabida siya nya sa Higala Hostisya na agi po ni siya no siya bida unya aning drama nga Lone Ranger na agi po siya komedyante ang role no sa Happy Ducky Duck samot na agi po siya komedyante gapo no muna no makamingaw kayo si Boris nya salamat ang paminaw ni Busyong no si Boris ani no nya si It's Me Titing salamat Sir John listening from Sydney Australia salamat It's Me Titing no diya sa Sydney Australia no? Og si Joy Arkisa taas kay pride si Cindy mao gyud baka stress ng drama og imong tinud-on paminaw si Rizal Bintansos Rizal Betansos yes nakaabot na jud ko diri Spartan kulba hinam na bahalag na ulahay basta minaw ko permi na minaw sa Spartan sa mangtas no si Rizal Betansos og si Lingal Habman wow thank you sa idol kanindot kaayo ni dramaha salamat pud nimo Lingal Habman no nya si Annalyn Buates salamat lud sa ingat more blessings po salamat Annalyn Buates no og si Lini Omega yes salamat sir God bless salamat pud Lini Omega sa kanunay pagsunod sa mga drama no si Badiday salamat lod amping kanunay salamat pud nimo Badiday sa imong makanunayong pagpaminaw na si Saisi Morales thank you so much idol way sa payan Saisi Morales no ya medyo sugod nag hapit na mungit-ngit ni kay alas 5 na hapit na alas 5 na medyo naghang lamok palahit ang tag background ng mga listeners na para na green atong background ba na si Iban Cho salamat boss dyan may sapaya no daghan ng lamok rin napita mga listeners palamok sa taron og si Arnil anan na lagi ni mo ni siya ang murag ay nung nag-vlog ko rin nung mo ni siya din mga listeners no ang murag magbuot siya ba nga di siya ganahan kay daghang kulang atong mga upload sa John Kent Anota ba na gusto niya nga muundang ta muna ning comment tapos siya diri grabiha ginito hanan yung comment tapos siya diri ring atong drama nga Dungkoy no mayong hapon boss kabalo man ko nga gakuha ka sa RMN Davao ang ako lang paminawa sa ang drama kung kumpleto ba or dili para dili maliba imong mga subscribers kung dili kumpleto ayaw i-upload kumpleto bitaw ning Dungkoy no naminaw ka nag-comment ka diri sa Dungkoy nya kumpleto man nahuman ganiyo katapos ang sumpay kaga-comment diya maingon kag dili kumpleto ni katulang yung mga upload dito sa John Kent Anota mao'y mga nakulangan ning paybalo na ko daan nga na adyoy kulang nagpaybalo na ko daan sa akong intro vlog pa lang daan ning paybalo ko nga nadyo mga episode nga wala ta muna ang hindi ka ganahan kay dai kulang pwede ra magdiman ka maminaw no dili lang ka pugson no kay hindi jud ka ganahan pero ang uban kay ganahan man sa kandagan-daghang listeners ikaw ra may murag wala makauyon kay nay kulang di pwede di na lang ka maminaw no para di ka may stress ba no kay ug akong undangon tungod lang kay mao imong rason nga nay mga kulang daghan man giganahan luoy sila ug atong undangon kay mawa ilahang makuan sila ba mapalaw ilahang pagsunod ba matawag na tong gipaasa hinon nakasabot man sila nga kay sa ako ng intro vlog nagpibalo naman ko nga nadyoy kulang importante nga naay sinugdanan nay katapusan muna nga ning okay ang mga listeners man no kay masabtan man gyapon no sa sige nimo paminaw masabtan nimo ang dagan sa istorya bisag pag nay mga episode nga nawala no nya pasensya kayo kay wa ka kauyon ayo na lang gyud og paminaw dito na lang ka sa radyo no unya si Glina Rinsales salamat sa pag-upload og drama usa ko listeners kada adlaw karon lang ko nahagit pag-comment tungod serious sa akong pagpaminaw thank you idol salamat pud nimo Glina Rinsales no na salamat sa imong pag-comment no nga nalingaw jud ka seryoso jud kang naminaw dai no man ang tagsal ka maka-comment no pero okay ra na at least naminaw ka sa drama no katapusang sumpay dai ni sa Maribel sa kagabion niyang ipaminaw mga listeners no
Ug mo to yung mga comment na ka-listeners no, nahurot yun natong basa ang comment diri sa Jan Radio no, sa Muñeca ug sa ubang mga drama nga mga comment no. Di ta maglangan mga ka-listeners, paminawan niyo ang part 11 sa Muñeca. A dream is a wish your heart makes, whatever Ug karon mga higala, sa laing sumpay ning atong sugidlanon, your dream Muñeca. someday, the dream that you wish will come true. Ano sila ka dong? Saan sa din eh? Suko ka? Wa. Bida ni mo eh. Bugart, mingawon mo kus bata eh. So? Mutanaw lang gugo. Ay lang sila sultihang ni ako. Pangitag paagi nga mapagawas ni mo bata. Ha? Dong. Wala kay cellphone. Pwede na nung tanaw sa Facebook ng cellphone. Kanang pictures bata. Nung arim juga, mangita mo sila gubot. Ha? Di ko na, uy! Pertir bang sukuang ma'am ni mo? Ay, si ma'am. Perting sukuang ma'am prina sa pag-array sa mong kalabin partner. Ha? Hoy Bugart. Oh. Kung di gani ko ni mo tabangan. Ha? Mapugos gyud ko pagsud aron akong makita ang akong anak. Ayaw na dong eh. Matay bien eh. Ako na siyang kasampang mama ni mana. Sampai. Tago dong dong. Moy magawasi dong matiyo dong tago na yun. Di na ko mutago Bugart. Ako nang barugan ang akong katungod isip amahan sa bata. Uy! Imo ginang barugan dong. Oh, Yawa. Niyaray ka? Waka, tubag na ako ha? Niyaray ka, Brad na kwanton? daw Mateo. Pagkay. May magsulti ta? Kanang hinay lang yun nga tingog ha. Kanang di ta mag-away. Di ba, kita ra may magkasinabot? Isog man ka. Sige man, lagot ni mo, Sarah. Dong nakasa manggug ko niya. May kabaw ka. Dong nahibawgi ka. Ako'y amahan sa anak ni Sarah. Dili ba ya? Dong, pahika pa lang ko niya. Bisag mugunit lang ko siyang kamot. Bisag kadiyot lang ko. Ingon ka, ako ng munyika. Nakaingon lagi ko adto kay abi maguna kog dili mo bukal ang akong dugo sa akong anak. Pero lahi dong. Kusion ang akong kasing-kasing nga magtanaw sa akong anak. Di lagi ni mo anak munyika. Dong Mateo, maluoy ka na ako. Ingon Sarah, ako nga nabutang unsa ganito Bugart? Unsa ganito butangan? Ang buta ninyo eh! Po, Saman mo! Kumari ginay baon sa iyong panagsuntihan ya! Di ba? Di ako ka pagsulti mama. Ang saligi taon dong. Katugod ingon mama. Ako nga gibutang Sarah nga mo'y papamunika. Kuan! unsa Bugart? Naamputoy! Kabaw lagi ka Bugart. Kibaw ka Bugart unsa? Katugod kuan ba? Katugod. Birth certificate! Ang mauna. Right na jud Bugart oy. Unsa na? Birth certificate. Kana mauna. Unsa to Bugart? Oh. Dong Mateo, imungan ang gibutang ni Sarah nga mo'y amahan sa among anak. Ako jud ngan. Kinang na magkasulti ni Sarah. Sakay! Makigsulti kong Sarah. Di lagi ko sugot. Ay kong aliha, Mateo. Ay. Akong katungod ang iyang giyataka da. Kadiyuta! Tingaling magsugmag gayon ito paruso na mo doon Ha? Unsa? Tarong ka niya? Ayaw pag-aliha. Unsa? Dili. Ma'am! Ano yan dili na yun? Pagdalik, hinay ba ni mong lakaw? Mintras wa pa ni magrambulang duha! Dagan! Unsa? Ay, sorry ma'am. Ano ma'am, awa magsugmag kayo ni. Unsa ta? Magsugmag Ma. kayo ba? Magsugmag Nagunsa na masam ni din eh. Mutanaw ko sa kong anak, ma. Di lagi ni mo anak mo ka. Ako ya papa. Di ikaw. Mateo, dito ka sa inyong kwarto ha. Ako ray mo pasabot sa imong magawa.
Dali daw, sa diin na sila sa mama ni mo. Dali daw, dali. Ano sila magsturang duha? Ito tiga sa kwarto ninyo, Sara. Dali. Ayaw ko gunit eh! Dali na mo! Ayaw ko gunit eh! Mateo, dong. Sige na. Kulang lakaw! Di lang kabugat! Lagot ko ninyo! Ma, dili day ako ang gibutang ninyong amahan sa bata sa iyang birth certificate. Kisa ba na gusto di mong ibutang? Ako. Kay ako gud ang amahan gud. Nganong karon ka man lang makahuna-huna ni ini, ha? Ngano, Anton? Magipasabot ka na ba yan ako, ha? Nga karon pa ko makaamgo sa akong sakit. Uwahin na ang imong pagkaamgo, Anton. Oh, Nakasal na sila si Sara ug Mateo. Ug kay kasado silang duha. Natural nga ang ibutang amahan sa bata. Si Mateo, gyud. dili ko makatugot. Nga dili ako nga ang ibutang sa birth certificate sa akong anak. Wa ka na'y mahimo, Anton. Doon na, ma. Bawiun ko sila sa Sara ug ang akong anak. Ug usa ko naman lang ang imong kalivin. Makigbuwag ko niya. Unsa? Unsay nahitabo nimo, Mateo? Oo, man. Unsay wa man? Nga nagsige mo kag pangumo diha. Kita kag away sa gawas sa atong silingan. Waoy. Unya kisa may mong kontra? Brad na ko, Anton. Unsa? Ni Asia? Niya. Gida mama, iyang kwarto. Nganong ni aman siya? Wa ba siya mahibaw nga dinhi iyang uyab? Nagsinggit-singgit? Ginan bitaw, mama. Unya nga na may anhi pa manggit siya? Tingali gusto niya nga magkaatubang ming duha siyang kalivin. Basta, balik din ni katong babaeng maldita. Igod na siya kumo na ko ba? Lain na basig tinanawan ako. Samot jud, igo si kumo na ko. Nganlan ko, kulungo. Unsa? Ginganlan kag kulungo? Lagot lagi, mama, lagi. Ha? Kinsagot siya nga manaway siya. Magpasalamat siya nga nagkugos ko sa tong anak. Sa dihang iya kong gitan og maayo. Basta balik tong babayan na. Igo jud na siya nako. Ayaw pagdali-dali sa imong desisyon, Anton. Naarabay imong desisyon, pulos palpak. Ayaw gud bugnawang ako tinguha, ma. Karon pa ko makaamgo. Nga nahigugmag yun di ay kong tinudahin ni Sara. Ug tungod ni pagbati, ma. Makigbuwag yun ko ni Amy. Unsaon naman lang si Mateo. Nakasiguro sa guma nga mag-antos sab si Sara. Usay mag-antos. Naibaw ko. Nga dili mahimong higugmao ni Sara si Mateo. Gawas nga doon ay diferensya si Mateo. Dili mahimong itugyan sa laing lalaki ang iyang pagkababae. Maunay nakadaot nimo. Sobra ang imong bilib sa imong kaugalingon. Giatiman ni Sara si Mateo, sama sa pag-atiman sa usa ka bana. Imo ba siyang gipangutana kung mahimo ba siyang mahigugma ni Mateo? Basta ayaw gyud pagpinuang sa pagtuman sa imong plano, Anton. Malipayo na si Mateo uban ni Sara ug sa bata. Dili malipayon si Sara, ma. Ang imong manghod mao'y akong concern, Anton. Musabot na tingali si Mateo, ma. Kung dili mawa niya ang bata nga gituan niyang munika. O dili mo sabot. Ha? Anton, ayaw una ko hatagig laing problema. Bago ko pang nasulbad ang una namong problema nga mao'y pakaslan ni Sara si Mateo. Ma, dili ba na importante ni mo nga akong pagbati? Ikay daghi mo sa kaugalingon ni mo problema, Anton. Ayaw ko iamong. Ma, ang imong pagsabot mo'y akong gikinahanglan. Ayaw una ko pugsa sa pagkakaroon, Anton. Labi na kinaglagot pa kaayo ko ni atong imong babae. Makigbuwag lagi ko niya, ma. Bala nag-unsay buhato ni Amy. Basta nga gawas nun ako sa iyang kasing-kasing. Animal, wa na sad tubagan ni Anton ang akong tawag. Hain maka maglaag-laag tong tuhana.
Dugay basta ang papauli ng Roger, eh. Uspan akong tawag si Anton. Naibaw ko. Dili pa paminaw ni mama nga ako problema. Oh, uy, wala akong cellphone. Si Amy. Oh. Nanawag lagi ka. Mapauli ka na? Di naman sad ka. Nga nawa naman sad ni mo tubagang ako mga tawag. Nakatugo eh. Noon sa ka. Sa ato pa. Nana ka sa ato. Oo. Huwag nakamata ko sa pagbagting cellphone. Ikalima na nina akong tawag. Sorry na. Nakatuog lagi ko. Aun sa man, pauli ka na? Hapit na. Ayaw na lang pagpalit og para panihapon ha. Kay magdako. Lami ang pagkaon sa hotel. Hotel? Moderitso mi sa hotel nga gi-check-inan sa akong igagaw. Ato na lang sad ko magpapalit og panihapon sa akong igagaw. Ah, okay. Sige. Magpaabot ko nimo. Nganong imo mo kong gipaani sa imong kwarto, ma? Importante ang atong panagsultihan. Di ko gusto nga makadungog si Mateo. Kay, unsa man na, ma? Mahitungod ni Anton. Unsa naman sa gisamok ni Anthony mo, ma? Sara, hangtod ba karon naigugma kapag gihapon ni Anton? Nganong imo man kong gipangutana, anak, ma? Ngano? Nagkasulti mi si Anton. Aw nahibahok ka man tingali nga dinhi siya. Oo. Gisultihan ko ni Mateo. Imo ko nang gipakigsultihan si Anton din sa imong kwarto, ma. Sara, gipangutan ako ikaw. Kung hangtod karon, naapa pa nimo ang imong pagbati ni Anton. Kay mauni basihan sa gusto niyang mahita po. Huwag ko makasabot, ma. Gusto si Anton nga bawion mong duha sa inyong anak. Unsa? Sukad lang kuno niya makita ang inyong anak. May mukusik na sa iyang dughan. Naamguhan iya nga, mahal ka di ay kaayo ni Anton. Og mitoo ka, ma? Maugani gipangutana ko ikaw. Human sa gibuhat nga pag-ayat niya. Abi kay nakita niya ang bata, kalit lang nausab ang iyang pagbati. Naadaingon, anak. Unya iyang kalifin. Iya kuno kining buwagan, kay wa magid kuno siya mahigugma. Iya lang kining gihimong duwaan. Salbahis kidis, Anton. Dili man paglaban ang ako rong isulti nimo, Sara. Pero mahimong tuhuan nato siya. Kay tao lang siya. Huyang, daling madakin sa dangog sa tentasyon. Dili na ko, ma. Mahimong diligid parehas na itong panabot si Mateo. Pero parehas siya pagbati na to. Parehas siya kasing-kasing na to, ma. Makamao siyang mumahal. Makamao mo pangga. Mahimo mo siyang higugmaon. Sa pagkakaroon, wa pa na nako sa kong kasing-kasing, ma. Pero, dili lisod di kugmaon si Mateo. Sara, Lisod di kugmaon ang parehas ni Mateo, ma. Kaya wa siya makasabot nga nung nasod siya ining maong kalibutan. pero malipayon man siya uban ninyo. Natural. Malingaw man siya sa bata nga gituhuan ng munyeka. Pero wa siya makasabot unsay gugma. Monica, ano sige man kahilak? Kugos na baya ka, Papa? Nya, sayo ka, Papa, ha? Ano man na? But lang. Kugos nag-good siya. Sayo pa jud na ko.
Hilak man Japon. Gigutom na siya, Mateo. Gutom. Kakutaw, milk pa, kumunika. Ayaw na. Ako na lang magpatutoy niya. Hindi, Barbie. Alik ni Mama, ha? Uy, taon sa akong baby. Uy, kipaningotan yung taon ni Ginilak. Uy, bebe, dali na. Tutoy na ni Mama, ha? Yay! Tutoy na munyika! Hilak munyika! Mateo? Unsa may imong kitanaw sa akong dughan? Tanaw lang ko munyika. Lipay kay siya, oh. Arita sa Katri Inday. Manghigda tang duha, ha? Apil sa higda, Mateo Sara? Ha? Mutupad ka na mo? Di pwede? Mateo. Ato na lang, Mateo gawas, oy. Nga naman tos, Mateo. Gihatagan niyang mali siya ang pagpatutoy na ko sa bata. Karoon pag hindi mahitabo. Yan naman ka. Gawas ko among kwarto. Posible asal kung nag-away mo sa Sara, eh. Waoy! Di na ko pwede awayon sa no. Mo ba? Nga naman. Ganahan good kayo ko, Sara. Di ko gusto, suko siya nako. Ganahan kikang Sara dong. Ganahan jud ko, Sara Bugart. Unya kay ganahan man ka. Wa ka maguna nagpagdakos ni Sara. Gakos? Gakos good. Kanang ini bagod kana mo ni gakos dong. Gay! Ganahan ka. Gusto kang magagakos ni Sara. Ganahan jud. Hala, nakatuog man di ay kini si Anton. Anton? Uy. Ngayon na di ka? May dakong panihapon. Bangon na. Nakatuog mo na kung inuwat ni mo. Mao gani nga misiguro gikugdani mo panihapon. Ako lay andam ha. Ikaw na? Wa pa uy. Giagdabit ako sa akong igagaw, pero akong gibalibaran. Akong giingnan nga nagpaabot ka na ako. Mga ano ta? Gusto ka? Ako kang hungitan? Ha? Ayaw. Ako na lang. Antod ka no sa pam na din imong igagaw. Wa pa ko mahibaw. Maikog manggod ko nga mangutanan niya. Abi pa lang unya, gipulan ako sa pag-atiman niya. Ikaw manggod. Ha? Nga naman ko. Dadon ka bitaw na ako aron magkaila-ila mo sa akong igagaw. Dili man sad ka. Magkaabot gahapon mi niya nang igagaw nimo. Sige na, mga ano ta. Uy. Jo? Nilom ka diha. Kamutubag sa akong giingon mo niya. Ganahan baka magakos Sara. Ingon bitaw ko, ganahan jud. Bugok ng Bugart ay. Ay. Ako na yung ginalag bogo, eh. Ikay bugo! Ja! Subo ka ba ba? Ay, pagsigit-sakit, dunggad ang mama mo. Kundi pagkabugong, anong atod ka ron? Wap ang magigam gagak ko si Sara, ha? Ay, wow koy. Wow naman, bana ka. Imo na sawa, Sara. Unya, wow ka. Ikaw, wow, kapa dito.
Si Kapon? Daksa dito ba? Ba naman ka? Suko niya, Sara. Dili ka naman suko. Usam ka, kaya kang bana. Suwaya ba, suwaya? Unsay suyan? Suway. Soy! Suway gakos. Tunta man ni siya. Nag-unsa mong duha din, eh? Ay, tuking na, ma'am. Bugart, May. Tunan put ko binastos. Hoy! Ay! Ayaw! Takal ba mo? So, hinaya nagtingog ni mo. Lolo, kinsa man, una-una ng gakos, be. Wala, ma'am. Bogart, ikaw ha? Ibo na sa nang gibinuang nga si Mateo. Ha? Usay gakos-gakos. Peter, ay. Pamag... Tubog ako, Bogart, usaman. Ma'am, igor ako rin siya. Nangutan ako niya kung nagagakos bisan Sara. Oh, bastos mo na! Bastos, ha? Ano pasab siya pagutan noon, anak? Ha? Ikaw ba, Bogart? Ay, Diri paduol. agay, ma'am, kung dunggan Paduol, mo. paduol. Ha? Ah. Ikaw ba? Maayo kay kang muyong magbalisya ni Mateo. Ang magod, ma'am, ay rinulunggan mo, bit. Ang magod. Ay, hinay ako. Sorry. Ang magod, ma'am. Panagod sa bana o gasawa, nagod na silang duha ni Sarah. Oh, magkapangtanang yung gagon. Nakasturo ba na yung anak? Hilom. Jir ka dong. Charger, ma! Charger! Tuko ba mamagay? Paan ni mo, ha? Sorry. Tugo, magdinagbaaron. Ha? Apit na. Gano bang nagatubang masad ka ining Bogart, Mateo? Ha? Ngano, man? Ngano wa masad ka dito sa inyo kwarto? Magpatudlo lagi siya. Ang ma, patutoy mansara mo nika. Patutuya. Bogart, silong! Sorry, ma'am. Gusto kag papa? Sorry, ayaw. Papa, kaila ka ng mapapa, ha? Ayaw. Kaila ka? Oh. Lagi, ilom, ha? Ah. Og kanus aka lang mo gawas kon magpatutoy si Sara sa bata. Di ba? Adto raman yung kas kwarto. Tanaw mong gusto to'y Sara, ma. Nagkatutoy dong. Ay, sorry, ma'am. Sorry, ma'am. Kanunay ba na ni mong buhaton ang pagtanaw kon magpatutoy si Sara? Di man. Karon ra. Nahan ka. Kano man? Okay. Ganahan lang ko. Awag! Ingnan ka, ma'am! Mata! Ingnan ka! Bogart! Okay. Ha? Naganahan ko. Ay. Dong. Dali ko, dong. Kung permi na ni mong buhaton dong Mateo, tingalig makahuna-huna si Sara nga mapaulit siya sa ila. Ay, pagtuhan na dong. Ay, di ko sugot, oy. Ano? Di ko. Ay, yun, ano? Hoy, Bogart! Ay, sorry, ma'am. Pahawa ra diya sa akong atubangan. Pahawa! Lakaw lang. Pahawa! Ay, sorry, ma'am. Ay, Ay, pagtuhan, ma'am. Ano dong? Ay, sorry, ma'am. goodness, Bogart. Dong Mateo. Ay, kung mauna, dong, ayog supa ka ang gusto ni Sara. Nakasabot ka ni Mama? Sabot kayo. Moto ka gihapon si may gagaugma? Last day na lang niya sa hotel. Busa, last day na sad ang akong pag-adto dito. Mao ba? Ganun nang tayo naman ka, Anton. Oh, nakaunaw na ko sa pagpauli isbay. Mintas tanto nga niya pang imong igagaw. Ganun dili masad ko ka muuban na ako, good. Aron imong maila-ila ang akong igagaw. Mauwaw ko eh. Lano, sa may imong kauwawan sa akong igagaw, uy. Unsa man, wapag gihapon nimo pugsa si mama nimo. Nga ikaw na mo dumaa sa inyong negosyo. Nganong mibalik naman sa tanang isyu ha? Panahon na, Anton. Panahon na. Aron mamahimo kang manager. Sorry, Amy. Pero di ko makabuot unsay desisyon ni Mama. Dili, Amy. Wa bagyo masink in sa imong huna-huna. Nganong gusto ko mamahimo kang manager? Ikaw mo'y akong gihuna, Anton. Kontento pa ko ron sa akong trabaho, Amy. You're not getting young any longer, Anton. Naibaw ko. Pero mintras mi boom pa ang among negosyo ubos sa pag-manage ni Mama, ako siyang pasagdan. Imo na sang supako ng akong damgo alang nimo. Si Mama mo ay nagbuot alang sa among kumpanya. Busa bisag gusto kong mamahimong manager. No choice ko. Okay?
Kay si mama rin magbuot. Dili ba giingnan ka naman ako? Nga ipamugos ang imong katungod? Kadiyo, tragot. Nganong ipamugos magdinimo ang maong posisyon nga bisan gani ako, mahadlo ko makupot. Imi dili ko college graduate. Wa pa ko'y namang kurso. Busa bisag i-offer pa na ako ng maong posisyon, ako ginambalibaran. Nganong ikaw may mutalaw? Wa pa nimo suwayi ang maong posisyon, Anton. Suwayan? Kadako sa among company. Unya ipasuway lang ni mugway know-how kung saan pagpalakaw sa maong negosyo. No way, Amy. Bahala na sa mama kung andam na siyang musalig na. Ha! Magbinugo, gid ka! Dili pag binugo ni nga ako, Amy. Gusto lang ko makasiguro. Nga doon na pa mi paabuton sa hinaguan sa among mga ginikanan. Kung maglalis lang tatungod anang nga anang butanga, anak ko matuog sa sahog. Sige na, sige na. Di ta maglalis bayan, ana, uy. Sige na. Balik na kigda. Ano mga tuog na ta? Diin man kagikan naman tayo. Badya? Ano ka? Sumbong kang mama? Di ako magisumbong ha? Tanaw ko, Tutoy Sarah. Oh, ako rin isumbong mama ni mo. Anong kabaw mama, be? Huh? Ang imo mo siyang gisultihan. Lolo, ako sulti mama? Ikaw lagi. Imo magkina ni si mama ni mo nga. Tanaw ka sa tuto ni Sarah. Oh. Oh, di eso? Ako ni sulti. Bariyay! Okay. Ano mo na pag mo taon ka dong? Nganong tawa mo kami? Ibig ka tawa mo ka? Ikaw ba yan? Una-una ha? Mo ko binuwangan? Kakus ko ni Sarah? Tinood bitaw dong Mateo? Wagi ka magkakakos ni Sarah? Wapa lagi. Gaya sa nimugoy. Ay, kinsa may di mo sugot? May di mo sugot. Kung imo kakson ni Sarah, masugot na siya. But lang. Suway kumutong. Ay, kumutong. Ikaw na ba? Ayaw, pumirang sa taon na atar magkamuti mo. Gustahan kay ka. Makalusbo itaw na sa baga dong. Akang! Okay. Ay, mo ko binuwangan, be! May pabago na lang kanakap. Ayaw. Sum ka mo, na kay Migo. Bahala ka, wala kay Migo. Daksal ginasara, Migo. Aron makatarang nagagsulti. No? Ganun kong dangs mangga, ha? Ganun kong dangs. Tinood ka, Bugart? Kung gakos ko ni Sarah, tarong na ako sulti? Suway lagi. Ako sa ino, mama! Atay ni mo eh. Tayo. Ayaw sa tiyan mama ni mo. Kung si kasopang mama ni mo, waparabit taon ko magkadawat siyang minto, ha? No sa di kadawat. Karong si luwa taon dong, maluoy taon ka, ha? Kimisaan mo sa mama mo. Sige. Sige. Oo niya lang ko, sulti mama, kung uminto na ka. Dumi alam paruho ng baba. Unsa? Ay, joke. Pahamag taon ka na kumigo, eh. Ayaw taon lagi. Ayaw lang sunda akong gisulti, ha? Ayaw lang. Ay, ayaw begyo dong, ha? Aron wa kay sumbong mama ni mo. Ayaw lang. Basta gakos ko Sarah, ha? Taro na ko sulti, ha? Ano ka? Gakos na jud ko Sarah Bugart. Bahala na. Oh. Ganihara lagi kas gawas. Storya mi Bugart. Unsa naman si binuang ang gitudlo ni Bogart nimo? Wa man binuang. Pulos naman serious. O
Nganong na serious naman sad ka? Serious man good among storya, Bogart. Takdan lang ko. Maayo hinoon. Tanawa ra gud sa amin. Kinsa tanaw sa amin, Sarah? Ikaw ba pa namin? Unya tanawa imong itsura nga seryoso ka. Mura jud kag korek oy. Mura kag tarong. Tinuod? Ay, kinis Mateo. Dali ra gid kang patuhuon. Tawa ko manikay. Nahimuot siya ni mo, Mateo. Lipay ka, Papa Muñeca. Kumao na papano. Sa mutod kon. Kon, unsa? Waoy. Mateo, may kabuang na sad nga gistoryas Bogart nimo no? Lagi. Serious lagi. Bantay bitaw. Ako sing ibili nimo ang bata ha. Saday ko. Sa gawas. Nga naman. Niya na sad ang way layaw nimong maguwang? Unsay layaw, Sarah? Way buot nimong Brad Anton ba? Wa man Brad nako Anton good. Pero ayaw lang mo storya Bogart, ha? Unsa? Nga naman? Basta ayaw lang. Di ko ganan storya mo Bogart. Ha? Saray. Wa pa rin ka matug, sir? Padong nagkitunta Bogart. Pero naalam ko'y nakalimtang gamit din sa kusina. Akong hipuson. Sige. Kamo lang din niya. Kamo lang din manang kay musuod na ko sa kwarto. Aram matug na ko. Kadit ragod Bogart? Unsa man na, sir, ha? Doon na kay pangutanan ako? May tungod sa unsa, sir? Unsa naman say kabuang ang gitudlo nimo ni Mateo? Kabuang? Wa man. Unsa man niyang gisulti nimo? Nganong iya man kong gibauran nga dili makigsulti nimo? Nana sa kay gitudlo niya nga dili mao? No. Wa man taon, sir, eh. Tudlo ko taon. Makahimo ka ko nimo ana. Mamatay pa na ito silingan diya nga priyagaba nga huy-huy nakigabaga. Ngano laging iya man kong gibauran nga dili makigsulti nimo? Wala ni siya, wala ka mangutanan niya, sir. Bisag unsa akong panakog pangutanas Mateo, di man siya musulti. Bogart, yes, nagkinahanglan og pagsabot si Mateo. Huy, kibot-kibot mong gunababa nimo diha. Wala. Pero kung pulos na lang gani binuang imong ihungit niya, musamot ginagkalibog na niyang utok. Sarah? Maumuhangyo lang ko ni mo, Bogart. Kung naluoy mo ni Mateo, tarunga sis pagpasabot. Murag nagbinag-oron si Antonda. Wala ko pa unlana sa iyang bukton. Unya? Midiretso lang siya sa pagkatuog o gitaliktan pakit ko. Wala bagid ko mutuo sa iyang mga gipangsugilo nako. Naibaw ko pulos lang to pasangil. Unang higayon nga wa siya manghangyo. Noon, nalipay sad ko. Kay puwerte yun akong kapuya. Wasad ko undangin ni Roger, uy. Saon, taod-taod naman sad gud nga wa mi magkita. Iyara ba kong gitagalan sa akong misyon nga iyang gisangon ako. Kinahanglan dili ko paabuton og buwan ang pagka-manager ni Anton sa ilang kompanya.
Aron mamahimo na namong gatasan si Anton. Unsa man kay akong buhaton? Sarah, sugot ka tupad tayda katre? Ganon dili man. Pero may napito itong magtupad. Lagi? Mateo, gipaningot ka? Man. Kaklaro, ana, Unya, malimod pagit ka? Kabugnaw din sa imong kwarto niya, gipaningot ka? Exercise mang good ko gawas ni mo. Ha? Dali na. Higda na ta. Mateo, ngano ka? Ha? Gay, unsa man ko? Nganong nangurog mo ng imong kamot nga migunit na ko? Naunsa ka, Mateo? Naugo ka, te. Asa man ka? Ito lang ko gawas. Mateo! Uy! Nga naman tos, Mateo? Pahamak sa bugart. Ano ka? Ingon ka, kung gakos ko, Sarah, maayon ako. Nyara ha. Nya imo nang nagakusara. Wa. Ano man? Kurog man ko. Kurog ka? Lagi. Ano kurog man ka? Awa. Higigda, mi Sarah, kauban mo ni ka. Nya? Nya, gunit ko niya. Imo siyang gigunitan. Lagi. Gunit ko niya. Kay ako tagakson. Unya dong. Kurog lagi ko. Di malasa na mo dong ay. Mauna ang tato. Magagakos na ang takasara. Maayo na ang takato. Bungaan mo oy. Sa saon man, kurog ko. Ibuong gani Zara. Kumuto na ni mo dritso. Ma'am. Ano na? Anong nakadungog kong kurog? Akuan ma'am. Dali ma'am. Tabangi kong suda. Sadali. Tabangi kong suda ni mong anak. Nganong kurog-kurog pa man unta siya nga. Hidayon na unta to. Ang sa higayot? Ha? Higayot sa unsa? Kuan mama, kanang mamayo na unta siyang musulte, nga dili na siya magikuhiko siyang lawas na mama. Agay. Ano naman? Agoroy. Nga naman? Doon na nasad kay binuang nga tambag bugart? Ito bangaan, di na binuang mama, ay bangaan ninyo eh. Be, si Mateo akong pangutanon ha bugart. Tana. Og ikaw bugart, pagpuyo lang. Ayaw pag-apil-apil. Adil ma'am. Deal pa. Deal pa. Bantay bitaw gyud ko na. Sige. Mawa magyud ang imong uminto ba? Hangtod pa gyud ang imong sweldo. Di ka maluoy na ko, ma'am. Hilom. Maluoy. Mateo. Unsa may gitudlo ni Bogart nimo? Ma'am, murag diretso ron na pangutanaha, ma'am ay. Ang adong mo reklamo magka. Ha? Dili magkabinuang ang imong gitudlo ni Mateo. Di lagi, pero kung sa in English pa, your question is leading. Usag leading! Kuhan kining, komedyante ra mo ko din eh, ma'am. Di man ko leading man. Hilom oy! Hilom ha, Bogart. Okay. Mateo. Ari tanaw na ko ha. Ayaw nga tong Bogart. Usag gitudlo ni Bogart nimo? Ako, kuno gakusara. Aron kumauna ko, ma. Tuara?
Mauna yung gitudlo ni Mateo. Ako sa gituduan na ma'am. Aron kung takso niya Sara, makurintihan na siya. Makurintihan sa kalamiho niya. Maparihan na siya ni Dong Anton. Ayaw lang nako kay kuwam ko sa height, ha? Agaray. Agaray. Misugot sa kasgitudlo ni Bogart, ha, Mateo? Suwayan ako, ma. Unsa na? Unsa na? Kurog kumayo. Unsa? Ibong lagi, Sara, ma. Ngano, kusog ko gunit niya. Pangaan mo dong maunang tato, di ba, ma'am? Maunang to, ma'am? Agay. Ala. Unsay mauna to, ha? Unsay mauna to? Abati, Unsay bati, ah? Gusto ka usman? manampalong man. Ha? Unsa man? Ha? Ayay, ma'am, eh. Unsay ayay? Unsay mauna to? Tubag ako. Ang Usman ka. kurinti ba? Ang kurinti. Ato lang kutog mo kwarto, ma. Mama ni mo yung mugakson? Unsa ay tubaga? Sorry, kay mama, kay ma'am. Sorry. Wala gyud kay tarong, ha? Wow ko, Sara, oy. Ibong siya. Anong kurog ko? Ayaw ka balakan ni Ana Adong Mateo. Ay, wa sa makasabot si Sara sa imong gibuhat. Pero, ayaw na tog usba, ha? Ipausab, ma'am, ba nga? Ipausab. Ikaw. Kanag yung magruntihan sa dong matiyo ba? Dapat yun nun, Ay, nakikuha mo, Bugart, Eh, ha? ma'am, Ha? mami na, ma'am, ha? Unsa? Kung makamaunaw niya inas dong matiyo, paggamit ni Sara, mahimo na siyang tawo. Sa tawo! Today. Hilom ha, Bugart. Biya na naman sa kita na naman. Ipasuway lang, good ma'am. Ipasuway ba? Masuway. Musugot sab ka ha si Sara. Ha, Bugart? Musugot ba si Sara? Anak ka diya matog sa sofa? Aril lang ko. Dako bining imong katri. Kamu lang muni katog katri. Dali ragod Mateo. Nga naman. Nasuko ka na ako. Waoy. Nya kanong dugay malagi kang nibalik. Nangita bes man ka nimo. Oo. Ngingita akong pinanggam ni ka. Gilang. Aril lang jud ko tog sopa. Ako lang bantay mo ni ka ugma. Good night, my living doll. Love you so much. Good night, Sarah. Good night, Mateo. Nagmata na di ay ka. Kanindot sa kong katuog da. Bitaw. O, wa lang ti katugawa. Naginit kong tubig. Ha? Nakapalit ay kagkalan? Wa man ti kalan. Kay wa ka man musugot nga mamalit ang mga gamit. Ay, kuwang pukos kwarta da. Unsa may imong giinitan sa tubig? Heater good. Duna ka di eh? Akong gida ang gigamit nga heater sa akong igagaw. Nagkuha sa ko coffee o sugar. Ay, bilang unya sa imong igagaw, pobre kay imong kauban din is boarding house. Sus, yaw ko paghuna-huna ni Ana Anton. Unsa man, kutawan ka na nakog coffee? Oh, kumao ka sa akong timpla? Suwayan. Mateo? Mateo? Ngano ka, Mateo? Gigunitan mo mo kong kamot. Sorry, damgo ko. Sorry, sad ha. Nahukaw na lang hinuon ako imong damgo. Magluto naman ko sa kusina. Ako untang patuparan si Inday Barbie ba? Sige, Sarah. Ako lang
tupad Monica. Sorry ha. Ngano ka, Anton? Paitasad sa gitimpla ni mong kape, oy. Abi na ko, gusto kag black coffee. Kanang mo timpla gud ka, ito man gud ka ayo. Pero sobra sa di ka pait, oy. Imo untang gipatilaw na ako una ang kape. Ay, sorry. Magkutaw lang ko gusab. Ay, ako na kuto, be. Nasuko ka. Nagdali ko. Sorry na ba? Sige na, maligo na ko. Og, ato na ko magkape sa opisina. Unsa? Love, nasuko gid ka na ako, no? Sige. Ako nagyang tunan ng imong timpla. Tagay lang kog chance. Huwag ako masuko nimo, okay? Pero late na kay ko. Kung tunan ka pa na ako sa pagtimpla sa akong kape. Okay na, sige na. Maligo na ko. Okay? Please? Bogart. Ganin na rin kung nakamatikod di mo nga nagsige kag padungog-dungog anang imong kanta. Kay kanta day ko, sir. Aw, naghaming ka. Doon na day meaning para nimo. Unsa ka? Ano kung dunay meaning good taon? Aon sa man. May labot day ko anang gihamham nimo diha, Yay, kani mag-diskarte na ako. Usay mong pagtuo, sir. Unsay imong gitudlo ni Mateo, ha? Bali mo na yun. Yung sa mga gitulong Mateo. Love song ba nang gisigihan nimog balik-balik, ha? Oo. Love song. Love song gani. Ambot ko, nung sana nga love song. Hilom dia, uy. Uy, ikaw tingali hinungdan nga nung mikurog si Mateo nga migunit na ako, no? May kurog siya, sir? Ako kunit-kunit, kumugurog ba ko? Unsa? Binuara na diya. Mahawag ni bata, tawana eh. May kurog di siya? Unsa lagi imong gitudlo ni Mateo? Walagi taon. Naa lagi. Biyong sama ko, no? Ambot lang nimo. Bogart, Oh, wa pa'y nasabtan si Mateo sa among kaminyoon. ay lagi pa Maong palihog lang biya, ayaw intaw butangig mali siya ang yung huna-huna. Oo, day. Ay lagi paduol ni mo. Ha? Nga naman? Makasatan ni mo. Ha? Uy! Usam... Ay! Maglagot na sa kani ron, day. Ha? Nainabot. Nga naman? Bogart! Unsa na? Biyayaw namin ni Sarah. Wala. Unsa? Wala, day. Lakaw na, Bogart. Ayaw pagbiya, Bogart. Wala. Dinhi ka lang. Wala. Lakaw na, Bogart. Wala. Mulakaw ka gani, Bogart. Manawag ko, Mateo. Bitan niyo duhay! Oh, Mabuang mo ninyo sa lakaw ko di! Bogart! Ayay, aramamay, kani! imong anak ang bogero, May. Pugson gyud si Bogart sa pagbiya dinhi. Lo, Anton, kung gusto kang makigsulti ni Sarah, ayaw din bitaw. Ma! Pagbaton sab og delikadesa, Anton. Mujud. Niya ang imong manghod, bana ni Sarah. Ma! Gusto na ko may bawaan ni Sarah. Nga andam na kumubawi niya ug sa among anak gikan ni Mateo. Unsa? Nakadesisyon ako. Wa na'y makapausab ning maong desisyon ako. Sana. Bawion ko kamo, gikan ni Mateo. Okay sa may mutuon nimo, Anton. May mong di ka mutuon ako, Sarah. Pero di sag kumuhunong sa papangitag paagi. Nga mabawi ko kamo. Ikaw pagyapan na nag-iya sa kong kasing-kasing, Sarah. Mo sa na imong gisaad sa imong kalibin karon? Dili ko siya kalibin. Way commitment ang among relasyon. Adto na isang yaw sa mga tao nga parihas nimog utok, Anton. Sarah, kadiyot lang! Ilakaw. Ayaw sonda si Sarah kung dili ka gusto nga magkagubot na sad mo si Mateo. Ma, tabangi ko. Love daw. Humana ka na nako tabangi. Ma, Nalimot ka. Limot ka daw. Nakasal si Mateo og ahat kang Sarah tungod sa imong kabuang. Unya karon, magpatabang lang gihapon ka. Antara. Dili kay ikaw ray akong anak, Anton. masabta ko. Gusto na! Buntag sa'yo, nagsamok-samok ka na din eh. Bitaw. Makalagot. Lagot. Lagot mama ni mo dong. Ah, ma'am! Ma'am! Di lang nga mahaw. Nagluto Sarah, ma'am. Lamig kay pamahaw na to, ma'am. Ma'am! Ma'am! Lutong Anton.
Tunas pa yung mama ni mo sa kwarto ni Dong Mateo. Gubot mo sa niron. La. Ayaw ko hadlo ka, Bogart. Aw. Mukhang ba noon ka? Tingnan lagi, gutom ka. Naon mo, gutom na kayo. Uy, kikaon dong. Saman, sukaran tika, sukaran. Sukaran tika. Baton lang ko sa opisina eh. Ato ka dito? Pero ipadayon gid ako kung plano pagbawi nila. Oh. Unsa dong? Unsa ano ka dong? Ya, katong imong siksi, ha? Akong buwagan. Yeah. Niya lagi ka, mama. Unsa di ka diri? Gimingaw lang ko sa akong apo, Dong Mateo. Mukisar ako sa akong living, dal. Kahumot ni Inday Barbie, uy. Yung kawam ni ka, ma. Yung baya mayo yung mata. Sagdi lang good kun muhilak ang munyeka. Naaman si Papa mo hagwa. Tawad dayon mo ni ka, ma. Basta gwaon, Papa. Kay dahibaw man siya nga pinangga kaayo siya sa iyang Papa. Sarah? Unsa ka? Wa man. Kuyog lagi mo mamasod din eh. Wa man may magkuyog si Sarah, Dong. Misunod lang ko niya. Kay gimingaw man ko sa akong apo. Ma, kon mukaon ka na ba? May giluto akong sudan. Kaon noon ko, Sarah. Mayo, to pamunika. Sige, Mateo. Pasukad lang ni Bogart, ha? Ikaw di ay. Ako lang unang ubanan si Inday Barbie din, he. Pagkuyog na lang hinoon mo sa mama. Naigugma na ka si Sarah kang Mateo. Dili. Imposible kung mubati si Sarah kang Mateo tungod sa kaluoy. Pero andam na kumubarog sa akong obligasyon sa akong anak. Huwag ilabinigid kang Sarah. Dahil ko may mong limbungan ang akong kasing-kasing. Naigugma gyud ko ni Sarah. Pero unsaon ko makaha sa pagpakigbuwag ni Amy. Nga nahigugma nam kuno siya nako. Uy, sus dong, Mateo nga. Anong karoon pa bandahon ka magawas, ha? Ha? Bogart. Ano di ay Bogart? Sige na, Mateo. Lingkod na aron mo kaon. Aron, ikaw na sa'y mupulig bantay sa munyeka. Dali dong, lingkod. Ayog lingkod. Aron, mabusog yung ka, ha? Dali, lingkod, dali. Ana. Okay. Ano juga Bogart? Bogart, kung mo dungan kagkaon na mo, dungan. Ug ayaw na naghasulas, Mateo. Taon ako, sulas ng Mateo. Mamay, pinangga kaya na akong tawahan na. Yayo ang kaya na akong palingkod. Bukong ko yung tiro mo. Agoray. Dara dong. Mayo na yung paglingkod, ha? Buang jud ni Bogart da. Ako naman ay buang. Isa di buang Bogart. Ako! Tayo buang nakasunod rin ng Mateo, eh. Ha? Bogart, Oh. kung mo kaon ka, lingkod na. Aw, ayaw una. Oh. Pagsukad hinoon diag sudaan og kanon. Uy, ikaw rin, ma'am. Saya ko. Saya ko. Saman. Joke ra. Sige, magsugad sa ka, mama. Sige, ma'am. Kadiyot ha, kay magsugad ko sa atong kaon para natong tulo. Unsa ba kaya ngayon akong buhaton? Aron mabuwagan ako si Amy. Lahi lagi kay siya ni Sarah. Si Sarah makamaong muluto. Lami pa gyud. Samtang si Amy, di gani ka maong mulungag sa rice cooker. Di sa bakakuha sa akong timpla.
Tinuod ka nga nigugma si Imi nako. Nganong karon pa man siya mubati ni anak nga rin ako. May mo tato sa una kay wa mi commitment. Pero karon concern na kay siya nako. Unsaon ko ka pagbuwag ni Imi. Come in. Ma, Kandos aman taon ko nimo papahuwaya sa problema, Anton. Kung mosabot ka na sa akong problema, ma. Magsige na lang kog sabot nimo. Unya ang imong manghod nga labaw nagkinahanglan og pagsabot nako. Ako lang talikdan. Ma, di magmalipayon si Sara uban ni Mateo. Nganong wa malagi conflict ang ilang pagpuyo? Nganong makadungog man kos katawan ni Sara? Kanang mo komedya si Mateo. Arte lang na ni Sara, ma. Og may gusto mong palutawon. Nga nagpaabot lang si Sara og gigayon aron iyang biyaan si Mateo. Ma, ako mao'y gigugma ni Sara. Sa among panagsulti ni Sara, bisag gamayng lama sa pagbati alang nimo, wa na ka na batian ni Sara. Natural, ma. Ikaw may iyang gikaatubang. Nga naman dahi kung kamo mo ay magkaatubang. Dili ba yanuyanuhon ka lang og singhag ni Sara? Anton, papahuwayan na ang imong kaugalingon sa mga problema. Aron makapahuway sab ko sa paghuna-huna. Unsaon ko unya sa pag-amaam ang imong manghod sa higayon nga biyaan siya ni Sara. Biyaan gina siya, ma. Kaya napugos naman na si Sara sa pagpakasal niya. Aron malikayan ang kaisog sa iyang amahan. Ikay mabahimong hinungdan sa pagbiya ni Sara? Oh. Tungod sa kanunay mong pagsamok niya, gusto mo balik si Sara sa ila. Usa? Muna gisaan ni Sara nako. Takon magsigi kag samok niya, iyang dadon ang bata sa iyang pagpauli. Labaw kong nagkinahanglan ni Sara, ma, ug sa among anak, ning higayon na. Unya, ang imong gikalibin. Ako lagi siyang buwagan. Unsaon mo sa pagbuwag ni atong babayhana, nga mura man siyang nakaangkon og katungod nimo. Anton, tingali bayag dunay hidden agenda katong imi. Hidden agenda? Tingali pangwarta ka lang atong babayhana. Usa? Siguro una pagpakigbuwag katong babayhana aron magmalinawon ang akong huna-huna. Nangita na lagi ko higayon, ma. Nga makigbuwag ko niya. Siguro nga way maamong sa paggahimuon mong pakigbuwag ni atong babayhana. Panid si Emmy. No. Nagduda day ka ni Amy, ma? Nagduda. Ma, nakatuna sa pagigugma si Amy nako. O kini mo'y ako na problemahan. Usay imong kalibutan kung nagpakaaron ingnon lang siya. Ma, Basta panindig maayo si Emmy. Duda ko atong babayhana. ay kabala ka, ma. Manayaming akong saktong higayon aron makigbuwag ko niya. Kung Unsa? Kung mabuwagan ko na sa ime, mo ba kung tabangan, ma? Aron magkauli ming duwa si Sara? Anton, ayaw puni ang akong problema, ha? Nakasiguro ko nga dili magkasabot si Mateo sa gusto mong mahitabo. Mawa may gugma si Sara niya. Dili siya magmalipayon. Anton, kano sa maning taon ka magunahon na alang sa imong kaugalingong kabulahanan? Ma, Please! Papahuwaya una ako bisag tadiyot lang. Please! ma, Kung mahimo, ayaw una pagpauli sa ato. Samtang wa pa mo magabuwag sa imong kalivin. ma. Mateo? Doon na kay gibati? Bati? Unsa man? Doon na kay sakit? Sultihi ko. Waman ko sakit, Sarah. Ano di ay? Nabaguhan man lang gud ko nimo.
Unsa na? Karon pa ko nakakita di mo nga formal kaayo ka. Naglingkod na ka diha sa sofa. Kana. Ang huwat ra ko mata mo ni ka. Wa gyud kay gibati. Pananglit. Sakit baron imong tiyan. O unsa man wa gyud? Wa, uy. Oh. Sige. Wa man ka kay sakit. Kanong mamugos man ko. Formal ka man good. Naglingkod na ka diha sa sofa. Wa, day ka kita. Sige ko tutok ni mo. Unsa? Nganong imo mo kong gitutukan? Naibuling ang akong naw? Wa, uy. Anya? Nganong gitutukan man ko nimo? Nga lang. Gwapa lang ka. Mateo, ikaw ba? Nakatunag yung kang Bogart, ha? Man, labot Bogart good. Di ko mo tuoan na, uy. Di ka tuo gwapa ka? Mateo. Mau gani ganahan kayo ko. Sarah, gunit ko imong kamot ha. Unsa? Ayaw lang mo eh. Oh. Di lang ko gunit imong kamot. Sukoong ka. Wa man ko masuko, Mateo. Pero, nganong imo mangunitan akong kamot? Ayaw lang. Kurog sa akong kamot. Ha? Tulong ko gawas ha. Oh. Naunsa mo tos, Mateo? Tepay! Kuyawa, pinako ni mo. Inaunsa na ka, ano ka? Kurog ko. O, tingali, gusto kayo yung air condition yung kwarto. O, imong kurugan. Kiway kwarta sa yung kwarto. Bagon sa karon. Maray ka daot mo dong. May gawas ka ron manok maga ko. Nagaway mong Sara? Wa, uy. O, pinako nagaway mo. Okay. Kasumbagon mo ka. Ako lay mong sukmagon kaya di ka kasukmag ni Sara. Ganan ko, Sarah. Nan ka, Sara? Ganan lagi. Nan ka, Aton. Aton? Nan naman. Yung ka, mama. Ganahan mo di kang Sara. Ganun, di mo siya kaksun, ha? Kurog lagi ko. Gusto ko gakos niya. Pero, kurog jud ko. Nga, gini mo eh. Nga nung kurog mong taon ka, nga. Ganahan ka kang Sara? Ganan lagi. Ano? Ganahan na kang mugakos si Sara? Ingon ka. Ano man taon ako yung pasingin ng taon doon? Ay, bida. Masudyaan na ako ng Sara ba? Masa may mong gingon mo? Masa may akong gingon mo, be? Di ba, ingon ka? Oh. Basta gakos ko, Sarah, mayon ako sulti. And then? Ingon tad ka, basta gakos ko, Sarah, parehas ko sulti ninyo. Parehas ko, Brad, nako Anton, di ba? Abi, magunin mo dong, Mateo. Di ba mingon man ka nga ganahan kay kang Sara? Lagi. Di ba kung mugakos kag daw, mag-abot mo ginangduhan yung kadughan, no? Mugakos, oh. Kinsa dughan? Sa imong gigakos. Butlang, oy. Kani, ha? Kani, kung mugakos mo, kanang magakos mo ni Sara, mag-abot ng inyong duha kadughan. Unya, mataroy sa imong dughan ang iyang duha ka bukid. Sa bukid. Yagong tutoy.
Ayaw lagi. Buot may. Ayaw pagingon ana. So mo kay mao lagi na dong. Inigtaroy sa iyang kuan kanang ay diretso na Ang si kuan. Isulti na lang ko diretso. Inigtaroy sa iyang tutoy diha nimo. Mag-abot mo gino. Mag-abot man ng duga tutoy na. Yan tutoy. Inigkaw sa imong dugan sa iyang tutoy. Magmagnet na. Spark. Matay ko? Matay gyud. Di ko'y kuyawa, matay day ko. Mamatay. Matay ka lang Wa dinhi ang auto ni Anton. Oh, tingali. Tuwagid siya sa iyang trabaho. Labing maayo kunwa siya dinhi. Labi pang nindot kunwa dinhi ang iyang inahan. Mahimo kong ikasulti katong gihinganan og Sara. Dili ko magpaduol. Kay tingalig kadto niyang kulungo ang makakita nako. Sus, sigurado gyud ko maguba ang akong adlaw. Kadtong Sara, mao'y gusto na kong ikasulti karon. Bugart, tinod balagi, parehas ko ninyo? Tinuod lagi dong. Basta maigo kas magnip. Lagot sa kunakoy. Ano man? Ako kani, parok akong uno. Iparok. Oo. Ayaw daw. Samot kag di ka parehas na muna musulti. Ayaw iparok imong head, ha? Ha? Buton man na, dudong, ha? Lagot man kunako. Ngano kurog jud ko. Aw, di gid ka maparehas na mo. Kuya pa. Nga maparehas ni mo ang imong munyika. Ngano man? Ikaw niya mo iyang sundon. Ay, di ko sugot, oy. Di ko. Mateo? Mateo! Tawag ko ni mo, Sarah. Na ako'y paliton. Pabantayan ang tanak ko ni Mus Inday Barbie. Kuyog lang ni munyika. Natug pa man ang bata. Di ay no. Sige. Nilang ko din Giunsa naman sa kang Bogart. Gikalingawan na sa kanyang tudlog binuang. Waoy. Sige. Kadira ko ha. Ayaw biyaing bata ha. Di, Jude. Uy, may gawas lagi ka, sir. Unsa naman sa kabuang ay mong gitudlo ni Mateo Bogart. Ha? Sa may kabuang day, sir? Nagbinag-o na bayas Mateo. Mugunit na siya nako. Ay. Pero mangurog lang lagi. Unsa man? Imo siyang giingnan nga gunitan ko? Day, kani, seryoso na nga istorya, day, ha? Day, bisag tokon pa kunin mo karon dayon. Wag yun ako sa tuloy, day. Aron gunitan ka. Siya na magyoy, mingon ako nga, mangurog kuno siya nga, mugunit ni mo. Kaya abinin mo, day, no? Abinin mo. Ay, may istorya mo ginita. Tupad na ko, may istorya man ta. Gusto ba yun si Dong Mateo nga matarong nagsulti. Nga maparehas na siya nato, nga normal lang yun. Kanag yung yun, Sarah, eh. Kanag yung tingaling mugunit sa nimo, gusto na niyang tugkaron, unsa ka yun niya ka pinangga, kung unsa yun ka siyang kinabuhi. Bogart. Mia, Sarah, eh. Malipay ko kung pinaagi sa kaugalingon niyang paningkamot, mamahimo siyang normal. Sure, pakit. Hoy, kibot-kibot na sa ng baba ni mo. Walay. O ka na mo akong giampo, Bogart. Animal. Kipahuwat kong dugay ay. Wa ba siya trabaho? Og pirmi lang to sa kwarto? Swerte. Makalagot. Ako bakang sudlon no?
Og pangitaan lang gid nako siyang bikil. Maglagot ko maghuna-una. Nganong niya siya motipon sa bahay nila ni Anton. Ako gid unta. Ako mo igidadin ni Anton. Oh. Hey. Kanang mikawas. Good. Salamat nga wa magdugay ang akong pagpaabot. Ako siyang sugaton. Di malas ka lang, Sarah. Kinahanglan magdali ko. Aron makaligo dayon ko. Oh. Uy. Doon na may mo alis ako agianan. Oh. Ikaw din may nagali-alis ako agianan? Nga naman dahi ko na ko. Nagdali ko. May anak pa ko ati manon. Makabiya ka lang. Kon ayuhon ko ni tubag sa akong ipangutana ron nimo. Unsa pa yung pangutana? Dali alam palihog. Ayaw pagbuot! Oh. Ngano masuko ka man? Gusto ko lang tukaron. Kung ingon ba ni anak kabaga ang imong naong, nga mamugos ka og puyo sa nakapamabdos nimo. Unsa may labot nimo? Dako kog labot. Kay imo kong giagawan og lugar ni aning baya. Ang akong mother-in-law mo ay nagbuot aron mo tipon ko sa ila. Tungod kay nagpabaga ka sa imong naong. Sobra ka naman. Diha ka na. Ayaw kong biyae. Wa pa kumahuman. Buhi ilang ko. Dili ko gusto iskandalo. Nga naman, mauwaw kang masayran sa mga tao ning dapita nga nagpakasal ka lang sa usa ka abno aron maluwas ka sa kauwawan? Wa kay labot. Dako kog labot. Kay ang amahan sa imong anak, ako karong boyfriend. Og nagplano na mi nga magpakasal. Way mo pugong bisag unsa pa inyong buhaton? Way mo pugong ninyo bisag kapila pa mo magpakasal? Imo na siya. La, mura may gikaway, Sarah. Di siyang nagali-ali siyang giyanan. Bebe, susihon ako, bebe. Oh, uy. Ano mga away mo, Sarah? Nga di mo ni palaway matabutan, eh. Hala! Ang uyab ni Dingong Anton! Unsa ba kayo mo gusto? Ganang imo magyud kong alihan, ha? Gusto kong mutugaan ka sa tinuod. Tinuod ka unsa? Hoy! Hoy! Oh. Samne! Hoy! Say hoy! Ayaw pang hilabot, ha? Oh, ikaw no, Sab? Sumawa mo rin si Dingong Anton. Tuwa mo siyang trabaho. Ato ba nga siya, Bogart? Ginay. Hoy! Asa man ka? Ayaw kong biyahe! Stop! Oh. Anong isyong mga ka, ha? Sumayda sa ni Day Sara mo. Sabi sa ni ani mo. Inyo gihapon siya labanan? Bisag bakakon siya nako? Nganong gihimo man yang taming ang kulungo aron matabunan ang iyang kakundatan? Oh, kadako na ni mo gutraso, Day. Gingan lang pa ni mo kulungo si Dong Mateo niya. Hoy! Wa ko'y gikadlokan ninyo, ha? Bantay! Wa! Bantay ka gyud, ha? Bantay ka gyud! Be, kita magkuhan, be. Unsa? Kita mag-istorya. Tamparuson tayo noon ka? Magagagiyadlokan. Sige, are. Uy! Musukol gyud kog mayokmok. Ako? Gingan lang ni mo mayukmok. Marikara. Marikara. Buhi ko. Di ka buhian. Ilawag di ka stirong. Ha? Kailangan stirong nga mo, abhab ni mo, ha? Dali, Ray. Buhi ko! Di ka buhian. Ilawag ka stirong. Animalay. Gunita na no, di ka buhian pag hindi ay. Buhi ko, ha? Buhi ko! Dali! Uy, na ni Dagan. Kabuhi gina. Balik din eh! Kay sus, kakita ko kay saitiro nga mo abab di mo no? Luoy kong sarada. Nagkwintro gini ang sigben. Animal. Wa gid
man ang akong plano da. Nga pakauwawan sa taga dito katong Sara. Huwag yun tingali na sayod. Nga ang iyang anak, dili anak sa kulungo. Nga gigamit lang niya ang kulungo aron maluwas siya sa iyang kahimtang. Pah! Tuan ang kalipin ni Anton. Oh, ito na day. May sirit sa diyang gunita na kugmayo. Giingnam na ko nga, ako siya'y pabhabsterong. Bogart, ayaw yung tug-ani si Mateo, ha? Nga gikaaway na ko ang kalipin siyang maguwang. Ano? Hadlok magikan niya, day, sir. Dili ko gusto gubot, Bogart. Kaniadto pa yun. Muli kay ko gubot. Maawaw ko. Bitaw. Kaya rin kay kito ni siya, sir ba? Kung magbugno mong duha. Unsa? Bitaw, sir. Kuyog, makita kag bugno. Kay sigurado gid ko nga, mulaban yun si Dumatiyo mo. Nahibaw ko siyang tumong. Bitaw? Gusto niyang ibandilyo sa taga-dinhi. Nganong nagpakasal ko ni Mateo. Gusto na ko magmahay, Bogart. Ayaw lang pagmahay, day. Buhay ko niyo mo da. Ayaw lang pagmahay. Nahibaw ka gano'n nagmahay ko. Ano naman? Kung gano'ng misugot kong pakaslan si Mateo. Aron lang maluwas ko sa kaisog sa kuamahan. Ayaw lang pagmahay, sir. Dili kulungan atong babayhana. Gusto gid niyang pakauwawan ko. Dili. Og si Anton gid may nakaingon ining tanan. Gusto na yun mong duda, sir. Abing mayo no nga. Bulik kay katumbihan na. Salamat, Bogart. Okay na, okay. Salamat. Sa tinuod lang nahadlok ko. Nahadlok ko nga. Sigihan kong song na itong babayhana. Pero Bogart, Pasumanday. muhangyo lagit ko ni mo, ha? Ayaw nagtug-ani si Mateos na itabo, ha? Uday. Please. Lagi. Dugay lagi ka, sir, ah. Dito magkukos gawas, Mateo. Nagmata ba si Inday Barbie? Matag ganiha. Pero balik man tug. Ako na lang bantay sa bata. Ano de ka, sir, ah? Uwa man. Sige na. Ako na lang bantay sa bata. Kita lang duha bantay, uy. Di ka gusto? Kita duha bantay mo ni ka? Ganong dili, good. Sige. Ayaw na lang pagawas, ha? Dinhilantang duha. Come in. Abi di mo, Anton. Manuktok ka na gani. Mubati, nagkikugahadlok. Sorry kay ma. Unsa may imong tuyo. Di ba nagunahon na ka magtukod og branch sa Cagayan? Imo nang dawaton? May mong mubisita ako dito sa maong site. Mahimong kitang duha ang mga to. Aron imong makita ang lugar diin tukuron ko ang atong branch. Kano saan na? Willing kang motrabaho dito? Tanawon ko na ang lugar. Ug kung makagusto ko, ato na lang ko magpadestino. Anton, angay mong timanan. Nga dili sinsiyo ang ibubo kong puhunan sa maong dapit. Nga dili ko sakitan sa higayon nga pulaan ka ditong dapita. Minilyon ang ipagawas kong puhunan ditong dapita. Moadto lagi una ta dito ma. Nga bang nakahuna-huna ka man sa akong offer? Aron makalikay ko ni Sara. Aron dili maguba ang among relasyon sa akong magod. Abi ni mo, Anton. Karon pa kung mabatik kagaan sa huna-huna.
nga nakadungugi ka ni inilimo. Okay, mga tuta. Og iampo ko nga magustuhan mo katong napita. Wa ka ko masayop sa akong desisyon. Pero maura ni bugtong pagi. Aron malimtan ko ang akong tinguha pagbawi ni Sara ka Mateo. Mahal ko nga kumangkot. Busa di ko makatugot nga mag-antos siya. Pero mahal ko si Sara ug ang among anak. Unsa sa maning nahitabo na ako. Gusto ko matagan og kalinaw ang manahuna sa akong inahan. Guilty ko. Kaya ako mo'y nakaingon nga nung kanunay na lang makonsumisyon si mama na ako. Kinahanglan tunay mo sakripisyo. Pero, kinahanglan bang ako maoy mo sakripisyo? Ako gyud maoy mo sakripisyo? A dream is a wish your heart made. Unsa magkay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka mo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning sugilanon. Muñeca. Writer and Director, Baby Farida Salgado. Dalit ka nato sa RMN Drama. If you keep on believing. Oto ka listeners, ang part 11 sa Muñeca. Nya, uman-anay mag-intro vlog na po ta sa kuan, sa Lone Ranger na po dito sa Junkin Anuta mga ka-listeners, no? Kay na-edit na nako ang part 2 sa Lone Ranger. Gahapon muna gina akong pangita sa ubang episode para di tantog makulangan ba, no? Nya, bita-bita kay nasubay na kong uban nga mga episode yun. Nalang yung mga pipila nga laktaw. Arang-arang ning dramaha kaning Lone Ranger kay kuan dili tantong daghan og na wala ang episode, no? Kay giadyo-adyo na ko nagsubay gapon balik-balik og search, no? Na bita-bita kay gamay rin na kulang. Paminawan niya ninyo mga ka-listeners sa Junkin Anuta, no? Ang part 2 sa Lone Ranger niya. Advance man itong vlog, magabihan patag upload ni, no? Pero sige lang. Bahalag makadlawunan at least ato yun niya upload na ka-listeners, no? Thank you so much for watching. One thing mo kanuloy mga ka-listeners. God bless us all in advance. Merry Christmas!